Atong paminawon kining pahayag sa usa ka SDA evangelist nga matod pa niya 1099 lang daw natukod sa Jerusalem ang Roman Catholic. Ato ang paminawon usa mga viewers ato nin tubagon paghuman. 31 AD ana si Kristo sa langit. Nabulabog na gyud nun og maayo. Kay kung 33 AD pa natukod sa Jerusalem, niadtong 1099 dili na unta tukuron diya sa nagpasabot bakak gyud ang 33 AD kay 30. Okay, ato ang tubagon mga kaigsunan. Ang simbahang Katoliko sumala sa kasaysayan labi na sa International Encyclopedia atong mabasa nga si Kristo may nagtukod dinha. Sumala sa uban pod nga mga kasaysayan nga ang gitukod ni Kristo nga iyang simbahan gikan sa iyang pagsugod sa 30 hantod sa 33 AD. Kaya nagsugod si Kristo og wali, nag-edad man siya og 30 o tulo ka tuig siya nakig-uban sa apostoles o nagtukod siya ni anang panahona o iyang simbahan. Unya matod pa niya ang Katoliko kuno dili 33 AD. Kay nabasa man nila dito sa debate nga 1099 lang ang Roman Catholic na established dito sa Jerusalem. So dili 33 AD mo na iyang buot ipasabot mga kaigsunan. Ang aton tubag katong gibasa nga 1099 dili to mooy pagsugod pagtukod sa simbahang Katoliko. Mao to'y pag-establisar sa ecclesiastical government sa Jerusalem sa panahon sa Crusade. Mao na ang kasaysayan kung basahon ang kinatibuk-an niadto. Dili to mooy pagtungha lamang sa Roman Catholic Church. Kay gani dinhi sa ilang libro, mga kaigsunan, kining libro nga ako ang basahon, 27 Fundamental Doctrines ni siya o 27 Seventh-day Adventist belief ni siya, 27 fundamental doctrine nila. Dinhi sa page 260 atong mabasa nga mauni. The Council of Laodicea AD 364, which was not universal council but a Roman Catholic one, issued a first ecclesiastical Sunday law. So, ang Roman Catholic sumala sa ilang libro naa na ni adtong 364 AD pa lang. Nya nganong mingon man sila diha sa ilahang gipamakak nga libro nga 1099 lang. Busa mga kaigsuonan, sila mo'y nabulabog kay ilang libro nag-ingon nga naa na ang Katoliko, nanay council sa Katoliko 363 AD, Council of Laodicea, Council sa Roman Catholic. So, wala pa diay ang 1099 na ng Roman Catholic ug kana gipamatud-an sa 27 Fundamental Doctrine nga libro sa Seventh-day Adventist. Busa kini mo'y nabulabog ug bakak ang ilang pag-ingon nga 1099 lang natukod ang Katoliko sa Jerusalem. Kadtong 1099 mao to ang gitukod nga ecclesiastical sumala sa crusade ni anang panahona kay dunay panag-away sa Muslim o sa Kristiyano o kana gitukod giestablisar didto sa gitawag Jerusalem ang ecclesiastical nga mao ang Roman Catholic, dili maoy pagsugod mga kaigsuonan. Busa nasakpan ang bakak nila ug mao na nga kita mga Katoliko di ta magpailad. Daghang salamat og maayong adlaw natong tanan.